Wa pa gihapon mohubas ang baha sa pipila ka sudlonong bahin sa Mandaue City. Maong adunay panawagan ang mga apektadong residente sa kagamhanan. Ani ang report ni Nico Sereno. Kapin sa 1 ka semana sukad miigo ang bagyong Tino. Gibahaan gihapon kining pipila ka parte sa Barangay Upaw. Nag-anam-anam na hinuon og hubas, apan sa ubang lugar, lawom pa gihapon ang tubig, maong nagbotas ang mga residente. Kining atong gibarugan karon, parte ni siya sa Sitio Ilog dinhi sa Barangay Upaw, entrada pagali ni. Sa unahan nga bahin, kini gitawag nga Sitio Grand Sena. Mas lawom pa gyud ang tubig didto sa mga kabalayan kapina sa 1 ka semana sukad sa pag-igo ni Bagyong Tino. Wala pa'y tubig o kuryente sa ubang lugar. Hinundunay pipila ka mga balay nga nabalik na ang tubig kagahapon lang. Maong nagkapuliki ang mga residente sa pagpanglimpyo. Gipanghugasa ng mga kubyertos ug nanglaba gyud dayon samtang init pa karon ang panahon. May mga misiguro nga mahakot usab ang napondong lapok. Niyahayin lang yun, hindi man kamot. Magka muritsing man itong balay. Ay, gamit. Nahawan-hawan kita. Na nakatabang ang among tabay in town. Ang kuan ra gid kanang para limpyo sa balay. Palaba kay human ani. Di kalaba labay. Kay magkahugaw mami, malimpyo pa sa mis balay. Ang 69 anyos nga si Veronica na emosyonal dihang maghunahuna sa nahitabo atul sa bagyo. Nag-inusara ra siya sa balay ug nagpasalamat nga dunay mitabang kaniya para makaluwas. Kaduha ni na akong kinabuhi. Salamat lang sa Ginoo. Nga iya pag-ikong isagahag. Laing kwan, tuig. Kay kuyawan mi mousab ni kay inani na magid kuno ni. Amo makwit gid mi. Aminado ang City Hall, may uban pang lugar nga daghan pagyud og trabahoon. Maong plano karon sa syudad mutanyag og cash for work program sa piniling mga sityo ug barangay aron mas mapadali ang pagpanglimpyo nga himuon. Ang mga gagmay man gud nga lugar, di man ta kapasud dito daghang equipment. Di ba? Di man gyapon maigo. Mag cash for work on some localized sitios na lang. Sila na yung manglimpyo dito sa mga debris. Kaya di man sila kasuod ang mga payloader, ang mga dump truck. Habwaon nila dito, ipadaplin mas daan kwaon sa dump truck. Mao na add-on strategy. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.